Mayong adlaw mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Kumusta? Karong adlaw lain na sad nga istorya sa kinabuhi ang hatagan ta og pagtagad diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe. So mga kaigsunan nato diha nga wa pa ka-subscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga kaigsunan nga nangita sa mga karaan na natong nga mga istorya nga wa na aning nga channel, ato na siyang gibalhin nga to sa kang Ate Gems, ang katabi ni Ate Gems. Para sa detalye, i-click lang nyo ang link below kung saan ninyo pag-subscribe kang Ate Gems. So dito maglangay, arinata sa to ang istorya nga pinadangat ni Goldie. Diri lang sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Kauban si Papa Joe. Ang atoang sugilanon karon naguluhan og hangtod sa sunod natong panagkita. Siguro nakuha na ninyo kung sibot ipasabot sa title palang daan. Dear Papa Joe, hello sa tanang mga followers nimo dinhi sa mong YouTube channel. And please call me Goldie. 30-something na ang pangidaron og happily married in spite of the fact that I was not blessed yet for a child of my own. Dugay naming minyo sa kumbana, teenager pa lang ko dihang nagtipon nami si Mark June. Ug sud sa mong panagtipon, wa gyud ko mabuntis. Kung ako bang babay, mahadlok mo mabdos, ako lahi. Kay gusto kayo ko nga mo mabdos, pero bisag unsaon na mo og himo og baby ni Mark John, di mangyud makabuo. Hangtod nga nagpakasalming duha. Hoping nga magrasyahan nami og bata kay kasal nami og dunay blessing sa pari ang among pagpuyo. Pero bisan pa nablisengan nami sa pari, wa gihapon. Until now nga nilapas na sa kalendaryo ang akong edad, wa lang gihapon. Sa tinuod lang Papa Joe, sa pagkakaroon, hopeless nako. Dawat na nako nga di jud ko makabaton og anak sa akong bana. Dawat nako kung unsay ihatag sa Ginoo kung di gyud para amo ang baby. Kanang amo gyud ba nga duha sa akong husband. Okay naman po kay daghan man kay ko mga instant nga anak sa akong mga silingan. Ang akong ipasabot mo ang mga bata nga mga anak sa amo ang neighborhood nga close kaayo nako. Murag ako ilahang second mama. Ako'y binlan usahay sa ilahang mga bata og naaslay lakaw. Ako'y mo-attend sa ilahang mga events sa school og dili available sila nga mga parents. Mo-attend pug ko sa ilahang closing ceremonies, recognition o graduation. Noon ako diri sa mua nga ina ng bayan. And I love it Papa Joe. Kay wa man tunog ko'y anak, pero usa ka baryuhan pod ang akong gipang-adapt. Happy good kay ko sa akong life. Wa ko'y problema sa kumbana kay buutan kayo. Unya good provider pod. Wa ko'y libog. Sige ko katawa Papa Joe. Mga di ko angay nga akong istorya ang akong isaysay karon. Kay dukaon mong tanan ug akong istorya ang inyong paminawon tungod sa kaboring sa akong life. Mao din no, ang may tabo kung wa kay challenges or mga problems sa inyong life, boring man pud ay kayo ang imong kinabuhi. Ang akong isaysay ninyo karon mao ang life sa akong pinaka-close nga silingan, my best friend nga si Malu. Kini si Malu Papa Joe labaw pa ni sa akong igsuon. Kabaw nami sa mga duha-duha ka mga sekreto labi na gyud sa ilahang o sa iyahang life nga complicated kaayo. Married na ni si Malu, iyahang bana nagtrabaho sa gawas sa nasod ug tagsaram uli sa ilaha. Mao nga ako isip ina ng bayan, pwede ra pug ko nga mahimong ama ng bayan. Sa case ni Malu nga minyo tinuod pero murag way bana. Pero di po dinuon ko makaingon nga gitalikda na lang gyud sila sa hingpit kay nagprovide man sad si Toki sa ilahang pamilya. Si Toki mao di ay ang bana niya Papa Joe. Usa pa lang ang anak nila ni Malu niadto og gamay pa si Boboy. Nagsigig sumbong si Malu nako sa iyang mga hinanakit sa iyahang bana. Base na lain Mars, matug pa ngadto kang Malu. Wala uy, sure ko nga wala.
Di na mahimo niya nga magbinuang siya nako oy. Kay silingan rami og mga ginikanan sa probinsya. Mapatyan siya sa akong papa. Ug iyaha mismong papa mao mo patay niya. Matud pa ni Malu Papa Joe. Mao gid ni ang gipanghawakan niya nga idea nga abi kay suod ang ilahang nga pamilya di na mahimong magbinuang si Toki. Sa tinuod lang, tagsar kayo sa among mga silingan ang nakailakang Toki sa rason nga tagsar pud ni muli. Kung makabalik sa Pilipinas, adto pud magdugay og stay sa Manila. Kay lagi na mga papilis nga angay i-process. Apasa dito kaw, dada si Buboy. Matud ko pa nga to kang Malu. Mao nay pirmi nako nga makit-an sa akong FB friends nga kung moabot ang bana gikan sa gawas tagbuon gyud sa sawa ngadto sa Manila para mag-shopping, magbanding-banding, pero si Malu wa gyud na may tabo kay di daw musugod si Toki nga moapa siya. Kay mabiyaan ra daw gihapon si Malu sa hotel. Kay always naglakaw si Toki sa di umano mga papeles niya para sa iyang trabaho. Day one time nga naabot si Toki during Christmas pero December 24 diha pa kini og Manila. Before alas 12 sa tungang gabi, akong giadto sa pikas balay sa balay ni Malu kay mugreet ko nila og Merry Christmas. Pero pagsugod nako o pagsud nako sa ilaha, di gyud Merry ang naong ni Malu. Mugot kayo nga murag wa gyoy kalipay Papa Joe. Ay, kailan ako nang dagwayan ni mo Malu? Di na ka di nasan mo uli si Toki no? Ngano masag ka uy nga mag-expect pa man ka? Mura man ka og karon pa nga pila naman taon ka Pasko ang og New Year nga why Toki nga nagkig-celebrate ninyo? Matud ko pa nga tukang Malu Papa Joe. Para malipay sila sa akong gidala o akong gidala si Buboy sa gawas, mga 10 years old na ni atong panahon na. Nisunod po na ako si Malu nga magulanon gihapon kayo og now. Dito mi sa gawas sa may basketbulan, nananaw mi og party didto. Nakikalubilo ra gud sa mga silingan nga nag-Christmas party. Unya ni apil man pugog amot-amot Papa Joe. Mao nga gipakaon na lang pud nako og apil si Buboy og si Malu. Basta Christmas, happy magud kayo ang naong sa mga tao. Pero nasay magpalahi si Malu. Nga murag gidatugan sa kalibutan og may na lang kay ang iyang anak, wa pa kayo buot, porting lingawa og apil-apil sa mga games. Kung sad face si Malu sa Christmas, lahi pod ang pag New Year. Kay niabot ang iyang bana og silang tulo nag-celebrate sa New Year. Wa na lang ko niya to sila kay basin makadisturbo pa ko. Ako na lang silang gipasagdan. Kay wa man gyud manggawa sila hang balay. Bisan og nagsabot nami nga mga tug basketbulan kay mga pilbaya ta mi og exchanging gift. Unya, nakaamot na pud mi. Sige lang. Ang importante nga malipay pud taon ng akong amiga Papa Joe. Pagkaugma January 1, New Year pa man jud unta ning adlaw, pero sayon ako nakit-an si Toki nga nigawa sa ilahang balay ni Malu. Nagsambilay siyang backpack og diyang nakalakaw na si Toki ni Puli de Kugsud nga to silang Malu. Huy, asam tayo mong bana, kasayo ba nilakaw? Pangutana ko pa kang Malu. Mubalik na to Manila kay na siya tiwason ng process. Pero mubalik na to, inikahuman. Tubag pa ni Malu. Nag-expect yun ang duha. Si Malu og Boboy nga mubalik pagkasunod adlaw si Toki. Pero 1 week na lang ang nilabay walay Toki nga niabot. Hinuon na kadawat sila og tawag ang Toki nga nagpahibaw nga naa na siya schedule para mularga sa gawas og di na lang kuno siya muuli para makasave og plite. Igo lang ko nga nipaisa sa kong kilay kay wagyo ko ganahi aning style ni Toki. Pero di man ko gusto nga maghilabot sa private life nilang duha, isip magtiayon. Paglabay sa 2 ka buwan, malipayon nga nagbalita si Malu nako nga mabdos baya ko Goldie. Ha? Nakabuog yun ay mo og usa ka gabi pa nagbugno sa leyon og karniro? Joke ko pa nga to ni Malu Papa Joe. Purting lipaya ni Malu, mong ako na lang siyang giunungan sa iyang kalipay. Dungan sa pag-ampo nga unta magpakita og extra emotion or affection si Toki. Kay I know, mao'y makalipay niya. Ang akong duda na tinuod gyud Papa Joe, kay sunod usod sa pregnancy ni Malu sa ilahang second child ni Toki, wa gyud ni gipakitang extra care or sweetness kay maobaya gyud ni gipangita sa usa ka asawa. Bisan og nasa layo ang bana,
di minuta babag ang pag-show sa love and care kay naa may internet. Pero wa gyud Papa Joe, di man gani makig-video call si Toki kang Malu. Adto kini magtawagan siyang anak nga si Boboy. Hangtod nga nidako na lang ang iyang tiyan, hangtod nga nanganak na lang siya, ako ang niunong niya sa ospital. Nakita ko nga naghilak na sab si Malu. O, unsa naman sa nang luhaa, hilak na skalipay. Binuang pa na ko niya, Papa Joe. Si Toki, oy, di na makontak. Pakit-on raman unta na ako siya sa among new baby. Matod pa ni Malu. Da, mabaguan lagi ka dayon. Ingon anak na magyuna siya. Nga naman sige mag-expect anak niya, oy. Ako gini maglagot na. Di ko ni paksundon siyang apelyido sa Baby Lance. Akong apelyido akong ibutang ani. Nako pa dayong katawa, Papa Joe. Si Lance mo ang newborn baby ni Malu. And since ako ang nagbantay niya sa ospital, ako rapod ang nag-process para sa birth certificate sa bata. Ug mo to, Papa Joe, kung pwede pa lang nga akong apelyido ang akong ibutang sa name ni Baby Lance, kana pa okay kay uhaw kay kung nga magka-baby. After 3 years, nakauli si Toki sa ilaha. So ang bata, 3 years old na, diyang nakita sa iyaha sa personal. Ang dagoy ni Malu, muhayag yun basta naa ang iyahang bana. Imagine ang naong ni Malu nga, murag kasabitan o sa kasakong bugas, pirmi, tungod kay sige lang og mugot, mo shine bright like a diamond, Papa Joe. Ang iyang panagway kung muabot si Toki sa ilaha. Dili ko magsamok-samok sa ilaha kung naayang bana para tagana ko sila og privacy, para makabanding ang duha ka mga anak nila, si Boboy o si Lance sa ilahang papa. Pero ang duha ka bata muadto gyud sa mua. O, nganong nama mo diri? Pangutana ko pa, kang Boboy nga nagkugo sa iyang mangod nga si Lance. Giyari ka namo, mami, kay uwa man kaniadto sa mua. Tubag pa ni Boboy. Naamang go, di mong papa niya, hatagan akong time ba? Di ko magsamok-samok sa inyo kay para magka-enjoy po mong sakto. Tubag ko pa. Wala mami mag-enjoy-enjoy, normal ra gud. Mas naanad man gud mi nga kada buntag naka matud pa ni Boboy. Diya sila sa mua na nanaog TV. Unya diya pod na mahaw ang duha ka mga bata. Pero pagkatutuod giapa sila ni Toki o gipapauli sila ha. Nakadungog pa ko nga gikasab-an siya ni Bob o gikasab-an niya si Boboy. Ngano kuno nga magsuroy-suroy sa laimbay nga naama sila balay og naapod siya. Naka-feel po siguro si Toki nga bad blood ko niya. Kisa ko'y malipay sa iyong gibuhat. Para si Maluray malipay kay love is blind man, Papa Joe. Wa siya kakita sa mga signs nga gipakita siyang bana niya tungod sa dako niyang gugma sa iyahang bana. Nistay og pila ka adlaw sa ilang balay si Toki. Unya nilakaw na sad kay moadto na pud og Manila bisan nagwa pa siya schedule nga mularga para sa gawas. Kung asa siya anang mga adlaw, uway na sayod kay si Malu, mutuorag yun kung sa isulti ni Toki ngadto niya. Ingon niini ang ilahang routine sud sa pila ka tuig hangtod nga eskwela na og kinder si Lance. Usa ka adlaw niadto ni kalit og sud sa kumbalay si Malu nga naghilak og naghingak-hingak pa sa kong tan-aw kay naglisod pa og ginhawa. Gihatagan ako og tubig ug akong gipakalma. Ngano man ka? Namatyan kag iring? Binuang panako nga pangutanan niya. Kada mag-istorya mi, tuyuon gyud nako nga magsigi og joke-joke, Papa Joe. Di kaya nako nga magseryoso kay si Malu murag pirming poker face. Murag pirming maguol. Unya para ma-happy siya, ako siyang pakataon pirmi. Para malingaw siya, Papa Joe. Pero niya itong higayuna, bisig kung saan ako joke-joke niya, di gyud siya mo katawa. Musamot tinuon siya paghilak. Ngano lagi ka, uy? Gisinghagan na nako siya, Papa Joe, para muundang siya sa iyang pagsigi o pathrilling kung unsa yoy iyang hilakan. Nakigbuwag na ako si Toki. Matod pa ni Malu. Ha? Sure ka na? Or basin binuang ra ng Toki? Seryoso na kayo ka. Tubag ko pa. Nakigbuwag yun siya nako. Nanawag siya na ako karon. Human na mong istorya, nidagan ko diri nimo. Matod pa ni Malu. Usam ko no'y rason. Na siya lang babae, no? Tubag ko pa. Wa man kuno siya lain. Basta makigbuwag lang kuno siya. Walay third party. Matod pa ni Malu, Papa Joe. Unya, nagbuwag na mo. Pangutana ko pa. Og nitubag po si Malu nga, wala, di ko musugot nga magbuwag mi.
Bahala makigbuwag siya nako pero di ko mosugot. Unsa nala isulti nako sa akong mga anak. Di ko musugot nga masakitan sila. Bahala na og ako'y masakitan basta ako mga anak dili. Di man gyud ko daling makahilak Papa Joe pero nitong taknaa nakatuog gyud ang ako mga luha. Sa kaluoy nako ngadto kang Malu, kang Buboy ug kang Lance. Sakto siya, masakitan ang mga bata kung makahibaw nga buwag na ang ilang mama ug papa. Ug tuod man, wa ni sugot si Malu nga makigbuwag si Toki niya. Padayon siya og act like a wife sa iyang husband. Siya ang sige text sa roaming ni Toki. Siya ang sige chat sa messenger bisan og di siya replyan. Padayon lang gyapon siya. Feeling gwapo kay Mombana no? Nagkaputot lang ba ang agi? Mura jud og gwapo. Prangka lang niya ako Malu no? Di ko mutuoy nga wa na lain ni Mombana oy. Matod ko pa niya dihang nagkita mi kay every day, every hour baya mi nga magsigig atubang Papa Joe. Kailan ako ng Malu, bisag usap ako isulti against sa Bana, di gini mo tuon ako. Kay bisan nagibuwaga na siya, tuo lang gyapon siya nga way lain ang iyang Bana. Pero sayop ko niya itong higayon na Papa Joe. Kay pagkaugma, nananghid ako si Malu nga ako lang sa amubantay sa iyahang mga anak. Kay mularga ko na siya og Manila para apason si Toki. Kay naabot man niya ito pang last week. Nilargag Manila si Malu pero after 2 days ni balik na po dayon og mas nisamot kamugtok ang naong. Wa na daw niya ikatagbo si Toki kay wa na didto sa iyahang usual nga puy-anan nga boarding house kung mauli kini og Pilipinas. Nagpangutan na siya sa mga tao dito lakip na ang mga kauban ni Toki. Hangtod sa landlady pero takom ang ilang mga baba. Why usa nila nga makatug-an kung asa si Toki. Usa ka semana ang nilabay, usa ka semana ang gilakan ni Malu. Ako ra may iyang kapahungawan kay di man siya kasulti siya pamilya kay hangtod niya itong mga gayuna iya gihapon giprotektahan si Toki para maayo gihapon ang imahe niini in front sa isig ka pamilya nila. After 1 week niya nga hinilak niabot si Toki sila. Nalipay taon kayo nga akong amiga, Papa Joe. Murag wala naman sa'y kurat si Toki. As if nothing happened. Nang lakaw sila tibok pamilya, ato sila og mall o palitan niya og mga gamit ang iyahang mga anak. Dayon na nga sila sa ka beach resort as a family. Malipay lang ko magtanaw sa mga post nila ni Malu sa iyahang Facebook nga malipayon siya. Naayang Bana og si Boboy og si Lance. Nag-outing sila. Kaon-kaon, picture-picture. Nakapasalamat ko sa Ginoo kay basin og di ay gilamdaga na si Toki ug nausab na kini. Basin na realize niya nga mahal niya ang iyang pamilya ug di na niya buwagan si Malu. After silang outing nanguli ang tibok pamilya unya 2 days after niya to ni balik na pud sa gawas sa nasod si Toki. Happy ug inspired kayo si Malu kay matud pa niya nag heart to heart talk daw sila ni Toki. And they agreed nga mag-start og bagong kinabuhi. Ni promise po daw si Toki to be more affectionate nga to kang Malu. Mas maayo. I hope matinuod na ko. Ug matinuod na to. Matod ko pa sa una kay lagi. Duda gyud ko sa mga lalaki, Papa Joe. Ug tuod man, wa ko na sayop. Kay after pila ka adlaw, doon na nag-report si Malu nako. Goldie, ni-chat na ko. Ang akong cousin ba nga pagbantay-bantayan daw na ako si Toki kay na ako no'y laing babae. Ang iyang cousin nga gingon itago lang nato sa pangan nga Magda. First cousin ni Malu nga mas bata pa niya og 5 ka tuig. Sukad niya to nagrigor na pud ang utok ni Malu. Di na mahimutang. Sige na pud siya og hilak sa tago. Well, not technically tago kay ariman siya maghilak nako. Ako ramay iyahang kasumbungan. Pangutanay mong kasin ba kung kinsa nang bayhana, imposible kayo og wa siya kahibaw ana kay ikaw nga asawa wa niya siya makabaw na noon. Matod ko pa nga to niya. Sumoto nag-chat sila ni Malu ug sa iyang kasin nga si Magda. Iyang gipapugos og pagtug-an kung kinsa gyud ang maong babae ni Toki. Pero igo ra ni nga nitubag nga basta oy kailar ka ana, close ra nimo, dugay na sila. Ikaw ray gitunto, mao nga kung ako pa nimo imo nang buwagan oy.
Kay, di ba nakigbuwag na nimo si Toki before? Natingala si Malu nga nung nakahibaw ang iyang cousin nga gibuwagan na siya ni Toki sa una. Kay, sa iyang hinumduman, wa siya laing gisultian gawas nako. Pero maybe si Toki ang nanabi sa ilahang kaparyentihan. So mauto Papa Joe, gipangutanan ni Malu ug nagpangutana si Malu sa tanan sa iyang mga pamilya. Both sides, iyang gitagsa-tagsa og chat, ilahang mga cousin, pagumangkon ug uban pa nga mga paryente. Sa tanang gitchatan ni Malu, puros way kasayuran gawas lang sa usa, ang iyang tiya, Angie, ang mama ni Magda nga iyang cousin. Dahil Malu, nakonsensya na kay ko. Namang ko'y sakit, mahadlo ko nga mamatay nga baon na kong tinaguan sa akong anak o sa imuhang bana. Matud pa sa iyaan ni Malu. Niya itong igayuna, nahibawan yun niya ang sekreto. Nakahibaw di ay tanan ang iyahang pamilya about ani. Ang wala na makibaw mao ang parents ug mga igsoon ni Malu ug si Malu mismo. Dunay relasyon si Magda ug si Toki. Uyab silang duha. Dugay na Papa Joe. Kabaga gyud og naong bayhana. Mao pay nakaako og chat ni Malu nga ni sumbong kunuhay. Unya siya raman di ay kabit Papa Joe. Ang sunod nga mga pangitabo mao ang tumang kagubot sa ilang pamilya. Nag-away, naglabanay, ihay og dapig bisan og asa nga side. Balinahog og gitabangan ang pamilya ni Malu niadto og sila pay gipakasan-an. Si Malu ang super kamartir ni chat pa siyang bana nga nagpakiluoy nga adto lang gihapon si Toki nila. Pero si Magda next na lang gihapon o gipapilit niya si Toki kung asa siya. Adto ba niya or adto sa tinod niyang pamilya. Gipili ni Toki ang iyahang kabit. Ug mao kato ang pagsugod sa pagdeteriorate sa ako ang best friend. Ang always nga magmugtok pirmi nga naong mas nimugtok pa. Di na mo gawas-gawas sa ilaha. Ako na'y mohatod og kuha kang land sa school kay depressed naman kaayo ang iyang inahan. Usahay inig-adto na ko sa ilaha, walay pagkaon kay wa magluto ang ilahang mama. Asam na mong mama dong, pangutana ko pa sa duha ka mga bata nga nakaligo na, nakailis na sa uniform pero wala pa'y pamahaw. Natugman si mami, tuwa sa kwarto, naglain ang iyang lawas, tubag pa ni Buboy. Nagdali-dali og luto og noodles o gikuha nako ang mga pagkaon nako nga sobra natong pagkagabii o giinit para makakaon lang ang duha ka mga bata. Paghuman, ako pod ang nihatod nila sa school. Ingon niya to nga akong gibuhaton. Ako na ang nagatiman sa mga anak ni Malu kay muragwa naman siya gana nga mubangon pa. Ako siyang sudlon sa kwarto nga purting ngit-ngita, way siga-siga ang suga. Paghikap nako siyang bukton purting inita. Gihilantan siya, mao nga ako pod nga ang nagpainom niya og tambal. Bali tulo na kabuok akong giatiman ang duha ka mga anak sa kang Malu og si Malu mismo. Okay naman na ako Papa Joe kay wa man ko'y laing panggikalingawan. I love to take care of them. Mahal na ako sila, labi na ang mga bata. After 5 days, naulian na sila at si Malu, pero puwerteng luspara o munagluya na gyud kayo siya. Grabe na gyud ang gugma. Makabuang. Huy Malu, kung di pa gani ka mo abtik ugma, di na kumulong agdiri ha sa inyo ha. Wanagyoy mo ikanon ba? Panghadlok para nako to ka Malu Papa Joe, para mabuhian siya sa dugo ug makarealize siya nga napa siya mga anak nga nakinahanglan niya. Ni salir man po na nga akong gibuhat nga papanghadlok nga to kang Malu kay ni bangon na. Nang limpyo na siya sa ilaha. Nagluto na unya, nibalik na gyud ang iyang daily routine, isip usa ka inahan. Abi na kog mao na to, tuloy-tuloy na ang recovery ni Malu Papa Joe. Pero usa ka hapon niya na wala na ko makit-is si Malu sa gawas. Akong ipangutana iyang anak ug tuwa sa kwarto sukad pa sa buntag. Sirado ang kwarto mo nga akong gituktok ug gitawag ang iyang pangan. Ug pagkatutaod, niabli ang pultahan. Ug nakadungog ko sa hilak ni Malu. Nag-agungong kini og hilak tungod kay patay man ang suga
akong gipasiga og dito akong nakita nga nagtuto ang dugo sa iyang bukton. Sa sahog akong nakita ang kutsilyo nga nagkadugo pod. Murag ako'y nakuyapan sa akong nakita, Papa Joe, kay hadlok baya kay ko og dugo. Pero giwala na ko nga akong fear, akong gi-check ang iyang bukton ug may na lang kay gamay ra ang samad. Murag slice lang nga mabawra kaayo. Nakasabot ko nga gusto niyang tapuson ang iyang kinabuhi pero wa na dayon kay gihapdusan siya sa samad. Naluoy kay ko sa akong amiga o gitambalan ng iyang samad. Akong gilimpyuhan ang kwarto unya ako siyang giatngan nga naghigda sa katri nga way tingog-tingog. Goldie, okay na ko. Lakaw na, pauli na para makapahuay ka og tarong. Matud pa ni Malu na ako. Sigurado ka nga okay ra ka diri? Pangutan ako pa nga to niya. Oo, okay na ko. Ug sorry kayo ha nga nakuyawan ka. Di na to na ako usbon. Tubag pa niya, Papa Joe. Nah, ayaw na gyud to usba. Imagine sa kasakit ana, musyagit magani ka sa kasakit kung malumpitan lang na imuhang kuko. Kana panoon nga kutluon nimo imong kinabuhi. Hunaw-na aday, si Boboy o si Lance. O si may tabo nila nga biyaan nimo sila. Nga gibiyaan mo gani sa silang way po angod nga amahan niya, ikaw mabiya po kanila. Lagi, I'm sorry. Di na lagi, promise. Pasalig pa ni Malu nako. Ug tuod man, wa na gyud siya ni attempt nga pasakitan niya ang iyang lawas. Or musuway ba og hikog. Pero lahi man ang ako nabantayan niya. Grabe ang iyang pag-deteriorate. Nagluspad, nagniwang, hangtod nga mura nagbukog og panit na lang. So many times pugson ako siya og pagpakaon. Pero magtimi-timi ra gyud siya kay wa na siya gutuma kay busog siya. Nikaon ako no siya. One day, summer break ato, mao nga way klase ang mga bata na nanghit si Malu nako nga tanaw-tanawon daw nako ilang balay kay mo bakasyon siya o sila sa ilahang probinsya. Mas maayo pa noon para ma-refresh ka. Makaginawa ka og preskong hangin dito. Pag-enjoy mo sa mga bata ha. Ay kabala ka ako'y bantay sa iyong balay diri. Nigakus pa si Malon nako og hugot kayo sa wa pa siya nakalakaw kauban ng mga bata. Ambot sa nitabo sa akong mga mata nitong higayuna nga samtang naglakaw sila palayo si Malu kauban ang duha ka mga bata. Nawa man ang ulo ni Malu. Mauki ko nakitaan nga wa siya ulo nga naglakaw. Or maybe ang akong mga mata ang dautan ato, Papa Joe. Nahanap lang siguro kung pananaw pero ano ka mga bata doon na may ulo? Si Malu ra magyud ang wa. Ang butog mawutog gitawag nga premonition or whatever nga sign nga di ma-explain, Papa Joe. Ni-chat ko ni Malu pero di siya mo reply. Mao nga gichatan ako si Boboy ug nangumusta ko nila ug nitubag pod siya nga okay raman kuno ang iyang mama. Nagsakay na daw sila og bus paingon sa probinsya. Nakaginahawatan ko, Papa Joe, og lawom og salamat kay okay ra sila. Di na ba ko makachat nila after few hours kay mabot na sila sa ilaha unya minus kayo ang signal dito sa ilang signal dito sa ilahang lugar. 2 days gyud nga nawa sila ug wa na ko'y balita kung naunsa na sila dito. Nakanuna pug ko nga di siguro ko angay mabalaka kay naaman sad ang iyahang pamilya. Nayang mama ug papa ug mga igsuon so angay ra siguro nga mag-relax ako. After 3 days, sukad sa paglarga ni Malu ug sa mga bata, nakadawat ko og chat gikan kang Buboy nga nagkanayon nga, Mami Goldie, wala na si Mama. Patay na. At first, akong gipatuong ko galingon nga, it's a prank lang or gipakuyawan lang ko ni Buboy. Akong gitawagan si Buboy and luckily ni ring ang iyang cellphone ug iyahang gitubag. Diha na ko nahadlok og taman kay naghilak si Boboy. Dong, asam na mo karon? Pangutan ako pa. Di ami sa lungsod, sa district hospital, gidala na mo si Mama kay kalit lang nga ni collapse. Pero, wa na gyud siya. Tubag pa sa bata nga murag nagbako pa nga naghilak, Papa Joe. Kung naman siguro tao nga close na ako aside sa akong mga igsuon ug pamilya, kana si Malu. Madugog ninyo sa akong suwat right from the start unsa mi ka close. Dili sayon sa akong part and I was grabe ang akong paghilak, Papa Joe.
sakit. That's why I prefer to skip that part sa akong story kay di ko ganahan nga muhilak while ga-type sa akong story. Fast forward, Papa Joe, pila ka tuig ang nilabay. I think 4 or 5 years na ang nakalabay. Sukad pagbiya ni Malu. I assume nga most of the people nga gisakitan pag-ayos yung kamatayon medyo naka-recover na. Including ako ug ang mga anak ni Malu. Silingan gihapon mi sa mga bata kay naaraman gihapon sila nagpuyo. Tapad sa mua kauban silang lolo ug lola. Pero ang mga bata mas na-close na ako ug taman. Mura na ko og ilahang instant inahan. Ako'y mo attend sa mga school meetings. Ako'y mo tudlo sa mga homework ni Lance. Ako'y mo taod sa ilahang mga medals ka matag recognition. And this went on and on for years. But last year, nakagraduate na si Boboy. Ako pa gani ni kuyog niya sa mall para mamalit sa iyang isuot nga long sleeve ug slacks. Mga pailawman sa tuga. Nagsabot na pud mi nga ako'y mo escort niya inigpasok sa mga graduates. Nagsabot na pud mi nga ako'y mo taod sa iyang medal. Pero nga mong sabot wa madayon, Papa Joe, kay a day before sa ilahang graduation, niabot og kalit ang ilahang papa. Nanuktok og gabiing dako si Boboy nako. Mami, naabot si Papa. Matod pa ni Boboy. Unya, ngano naguulmang ka? Pangutan ako pa nga to niya. Kuan man gud, Mami. Ni-insist gud siya nga siya mo escort na ako inigpaso. Tubag pa ni Boboy. Aw, mao ba? Okay ra dungoy. Ayaw kaguol ana. Siya masad ang nagasto nimo. Bisan nagwa siya pakita-pakita pero siya magyapoy amahan nimo. Okay ra gud kaayo. Thanks, Mami Goldie, ha, kay nakasabot ra ka. Of course makasabot ra ko. Dawat na nako bisag unsaon pa nako. Og love nila nga murag ako mga anak pero di man gyud ako ang ilang inahan. Nasila'y papa nga buhi pa. So mugi buhay na lang jud ko, Papa Joe. During graduation ni Boboy, ni-attend gihapon ko pero sa layo na lang. Wa na ko nagpaduol nila kay naa ang iyang papa nga hangtod niya itong mga panahon na until now pagani wa mi tinagdanay. Niuli ko sa mua nga happy kay nakagraduate na si Boboy. Pero sad kay wa na malang gani ko kaduol gani nga tukang Lance. Samtang naginusara ko nga naghigda sa akong kwarto, nanawag ang akong husband ako og ningon nga para malipay ka sa imong kaguol nga wa na acknowledge imong presence sa graduation ni Boboy. Ako lang kang palargahon diri. Tuwa di ay sa laing nasod nagtrabaho akong bana. Og sa una pag yun siya gasig agdan ako nga apas nga to niya. Pero wa na ko buhata kay mawili ko sa mga bata nila ni Boboy og ni Lance. Na naman kahailang papa. Okay na sila uy. Dako naman po na sila. Kaya na nila ang ilang kaugalingon. Ingon pa sa kumbana, Papa Joe. Sumoto, pila ra may istorya ni apas ko sa kumbana og sa pagsuwat na ko ani kong istorya. I mean, istorya sa kong best friend niya na ko sa laing nasod. Layo sa Pilipinas. Hapit na ko mag 40 years old ug mao nga nawagtangan ako og hope nga makaanak pa. Okay ra pod siguro og wa ko'y anak. Naunta to pero hinuwaman naman pod. Dili man to ako, si Boboy ug si Lance. Hinon, di ko makalimot sa mga bata. Until now, sige may chat-chat nilang duha. Kumusta hanay? O nalipay ra pud ko. Nga okay ra sila kay naa ang ilahang papa. O ang ilahang stepmother. O nakabaw na mo o kinsa. Daghang salamat, Papa Joe, sa pagbasa nimo nining akong suwat. Ug mao ni ang part nga tapuso nako ang akong istorya o ang istorya ni Malu. To my best friend in heaven, see you again soon. Imong magtatampo, Goldie. Salamat, Goldie, ha, sa imong tampo. Pero ako'y kuyawan ng see you again soon. Maybe see you again in the future. Ay lang ng soon. Kay sa imong batasan, murag, daghan pa kay ka og mabuhat sa ubang mga tao. Og daghang salamat again sa inyong pagtanaw o pagsubaybay sa to ang YouTube channel. Ako mong imbitahon pabalik pag-like, subscribe, and click the notification button sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe.
sa ato ang mga kaigsunan nga ginahan mo balik ka pagpaminaw sa mga karang istorya, bisitahan ninyo ang Katabi kauban ni Ate James. Just check the link below. Kini yung kapos magtatampo, Papa Joe.